blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Atong ipadayon pagampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Maunta ang tanang katawhan magpatalinghog sa pulong sa Dios, labi na ang atong mga leader sa mga nasod, aron mo makabot ang tinuod nga kahiusa o kalinaw o kauswagan. Iampo sab nato ang ato mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan, labi na ang nagsigi palit sa atong mga slots. Naunta punon sila sa Ginoo sa kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Ako si Juan, nakadungog sa Ginoo nga miingon kanako. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Sardis. Kini ang giingon sa naghupot sa 7 ka espiritu sa Dios ug sa 7 ka bituon. Nasayod ako sa imong gibuhat ug nasayod usab ako nga gidungog ka nga buhi, bisan tuod patay ka. Busa pagmata ug lig-una ang anaa pa kanimo aron dili mamatay, kay nakita ko nga ang imong nahimo dili pahingpit sa atubangan sa Dios. Busa hinumdumi kadtong pagtulun-an nga gitudlo kanimo. Tumana kini ug hinulsuli ang imong mga sala. Kung dili ka magmata, muanha ako kanimo sama sa usa ka kawatan, ug dili ka mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Apan wala kabulingi ang bisti sa pipila kaninyo diha sa Sardis. Mukuyog sila kanako nga binistihag puti, kay takos man sila. Ang mudaog bistihag puti sama ni ini, ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa mga buhi. Sa tubangan sa akong Amahan ug sa iyang mga anghel, ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Busa, kun may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Laodicea. Kini ang giingon sa amen, ang kasaligan ug matuod nga saksi nga mao ang sinugdanan sa tanan nga gibuhat sa Dios. Nasayod ako sa gibuhat mo, dili kabugnaw ug dili usab init.
Gusto ko unta nga bugnaw ka na lang gayud o init bahinuon. Apan tungod kay ikaw init-init man lamang, isuka ko ikaw. Nag-ingon ka, dato ako ug maayong pagkabutang ug walay nagkulang kanako. Apan wala ka masayod nga alaot ug makaluluoy kakaayo. Kabus ka, hubo ug buta. Busa tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako ug lansayng bulawan aron ka madato. Palit usab og bisting puti nga isapot mo aron katabunan ang imong makauulaw pagkahubo. Palit usab og tambal nga idihog mo sa imong mata aron ka makakita. Gibadlong ko o gikastigo ang tanan nga akong gihigugma. Busa pagmatinud-anon o ginulsuli ang imong mga sala. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kun may makadungog sa akong tingog ug muabli sa pultahan. Musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Ang mudaog patuparon ko paglingkod sa akong trono, ingon nga gipalingkod ako tupad sa akong amahan sa iyang trono, tungod kay midaog man ako. Busa kun may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magsultig dawtan sa iyang dila. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katao, ni magpasangil batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Siya nga nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan sa iyang sapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat nining mga butanga, dili gayud masamo.
siya nga nakadaog. Palingkuron ko tupad ka nako sa akong trono. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manamo sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayamon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon, Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, og kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 ka pilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga siya nga nakadaog palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Naghisgot si Kristo dinhi og victory, kadaugan. So doon na gid ay tay away aning kalibutana or doon na tay kompetisyon. Ya, matud pasad ni San Pablo, miabot na ako sa dag-anan, giayo ko pagpakig-away, pagpakiglumba. So nining kinabuhiam, matud pas kantas aba nga usas akong paborito. So to, the winner takes it all, the loser. So to sumpay na. Masa din mo kambaw anong kantahan. The loser standing small. Marabag luoy kay now. Nya og magduwa tag basketball, bisan gani ka ng lumba dagan, kasagaran gyud mudaog ka ng tag-as ang mugbo pilde gina. Di sa tanang higayon. Pero murag mo'y normal kay dinaganay taas man kay tikang ang tag-as. Nya og sa basketball sad pertisan layo aragbiya inig-iniliw guys bola ang mubo. Sa volleyball asamot ang tag-as inig spike
Murag di ang bula diri igo ang mubo adto mong igo maawot pa usahay. So kasagaran gyud mapildi ning mugbo. Ang nagahisgot diri sa tong ebanghelyo og taong mubo. Pildi siya. Ngano man di siya kakita ni Hesus. Alihan siya, tagas. Mubo man sa kiyo. So di gid siya kadaog. Mao to ang iyang gibuhat, midagan siya una, misaka siya sa kahoy. Awa na, porti na niyang taasa. Tanang siya sa babaw. Ang iya lagi dato nga mudaog siya ba nga di na siya maalihan atong tagas. So para nako ang contest din his kalibutan kini bang kinsay maduol or kinsay makakita sa Ginoo. Para gud anang inig Easter, asa na kanang inig Easter Sunday, naaw na atong duwa-duwa nga mangita tag Easter egg. Nya kana sang mga kasal, na mga pista, mukalit lag declare usa sa mga parlor games, tanawa, pangitaa, ang papel nga naisuwat. Ana, ala pinangita ay gyud. So karon dinhi kontesta pangitaa ang naong sa Ginoo. Sige, lingiyay mo tupad. Inakita na ka? Kita na ka sa Ginoo? Nya nindot ra ba kay premyo? Unsay premyo? Matud pa ang nakadaog palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Pastilan nindotang premyo ha. Mahimo day kang gamhanan, mahimong hari, tupad na kas hari sa tibuok kalibutan. In short, kasud tag langit basta makadaog ta. Sa inyong tanaw si San Vicente Ferrer ni daog ka ni. Daog o lingkod anay trono. Si San Roque daog. Si Bishop Chupilo Kamumot hapit na. Nya si San Francisco de Assisi daog. Padre Siano wapay siguro. Kamo gidaog-daog. Unsa may timaan nga kita napildi nga wa kadaog. Ang unang timaan di adiri gibutang sa atong unang pagbasa niingon ang taga unsa tong kuana unsa tong syudara Sardis, katong Sardis ingon wa gyud ka kahingpit sa pagbuhat sa akong gisugo nimo. Wala ka makahingpit kanang imperfection. Kana bitang moingon ta nobody's perfect man gyud. No. Wa na, loser na ka. Nang ayaw day oy, ayaw dong ay pagsigi ko na ng imong kabit, ay pagsigi og kana ganing tanawa ng porn. Kay sus kuan yung kaana ma-imperfect yung kay say nobody's perfect man sad. Oh ana kinsa bagoy dili makasala. Oh masugod lagi ang sulti ana wa na loser na ka. Nya kinsa dinhi ang kusog mo gabit anang words nobody's perfect. Nobody is perfect. Ta sa kamot. Na hapit na mo ma-loser. Unsa may giingon diri sa Ginoo? Ingon siya, naa ba yay pipila ninyo nga wa kabulingi? Naay perfect oy diha ninyo. Kinsa man ning mga mo perfect? Matud pa diri ang magsigig hinulsol sa ilang mga sala. Kanang magsigig hinulsol tingali mabuling kag kapila sama ng imong gisulob karon kaning akong gisulob inighuman atog sulob ani mga duha ka beses labing dugay ato dayong labhan kay buling na sunod asang kon isulob na sad human labhan na sad isulob na sad mabuling na sad labhan na sad ingon ana unta ang gustos Ginoo dili kay moangkon lang tag diretso nobody is perfect kay siya may mo perfect na to ang iya lang requirement hinulsuli inyong mga sala. Pangumpisal mo, nya desisyon nga imo na nang biyaan ang imong sala. Kay matud pa niya ang kadtong ingon siya diri ang mudaog bistihag puti
sama niini ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa mga buhi. Saon pagdaog, ayaw surrender sa imperfection. Ayaw pag-claim nga dili na jud ka mahimong perfect. Naay paagi kaning atong mga sakramento sa simbahan, kaning 7 ka sakramento, mauni ang best way aron mahimo tang perfect. Nya mudaog ta over the imperfections naning kalibutana. Ana, ilingay mong tupad. Ina, mag-perfect ta ha? Ina, mag-perfect na ta. Ana, mo ba na, wag yun mulingi. Ikaw lang perfect dia. Unsa pa may lain nga babag aning kalibutana nga angay natong daugon sigon sa unang pagbasa, kinisang lukewarmness. Kana bang dili kay kainit, di sad kay kabugnaw, isuka detas Ginoo mo sa iyang gisulti sa taga Laodicea. Siya dili kay kabugnaw, di sa kainit, isuka tika. Kinsa man ning gipasabot anis Ginoo? Matud pa niya, kanang misalig sa mga butang sa kalibutan. Kana bang ang iyang gisaligan nga maoy makahatag niyag security, mao ang kwarta. Ingon siya, nag-ingon ka nga dato na ka, wa na kay panginahanglan pa, secure na kay ka na imong kwarta, pero sa tinuod, kung sa tiyang ingon, kabus ka, hubo ka, o buta. Tinuod ginay. Tanawa na rong mga dato kay istanan, di ba nagdepresyon? Kasagaran ba? Kanang nagtanaw sa kwarta nga maogi ilang security in life? Uy, nagdepresyon na karon, na-stress na tungod aning krisis. Mo-increase lang ang value sa dollar over sa peso, maglingo-lingo na na, mangutkot na nas-o. Pero mga bilyonaryo na, mga milyonaryo na. Oh. Di ba mong to? Mag-inflation lang ta, wa na. Ngutkot ang iyay, kansin sa tani. Oh, labi nag mga kuan, mo import ang ilang negosyo, mo import na loss no, ang magpatas-an nilang presyo na say mamalit. Atoan na, ngutkot na so. Nag-loan og dollar loan, pag sakang mais dollar, patay na sa kas interest ang imong value. La, kadako na niya kung bayronon. O, ana, di ba? Ganun, di man mong to. Kinsa dinhi ang nagsalig sa kwarta, tas kamot. Tama yun. Congratulations. Relax kayo mo tanan. Oh, basta nagsalig mo sa Ginoo. Unsa may gisultis Ginoo, sakto gid ini atong gibuhat. Kini dinhi bang baligyag slat, sakto yun. Ingon siya diri ay. Kabus ka, hubo ka, buta ka, busa tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako ug lunsaing bulawan aron ka madato. Gikan sa Ginoo. Nya unsa na? Slat. Bitaw. Ang katawa mo diya. Napasay ikaduhang giingon. Palit usab og bisting puti nga isapot mo aron katabunan ang imong makauulaw pagkahubo. Unsa man ni? Slat gyapon. Ni ara man na dinhi simbahan. Nya dayon palit usab og tambal nga idihog sa imong mata aron ka makakita. Unsa man ni? Slat gyapon. Amo na palit na mo og slat. Labi na gyud mong ni-claim nga mga dato mo, palit ra og slat, wag tang natanan nimong stress, wag tang panatanan nimong insecurities, wag tang sana ang imong tanang pagkabuta kanang the blindness about the truth, makakita kas kamatuoran. Mao nay testimonya sa namalit nato diri. Kadto lang ni palit og dako kayong slot, din daghan kayong slot dinhi, mga 15,000 ang iyang gipalit nga slot. Na stage 4 cancer dayon siya. Pagpalit niya, pasalamat to kay na cancer free siya. Pasalamat. Pero manggihatagon man siya sa tibok dagha simbahan. Mo to pasalamat, palit siya og 1,000 ka slots. So 1 million. Karon kay nabalikan man siya cancer. Balik man.
Ni palit siya og 500 na sad ka slots. Namatay. Pero unsa may iyang gisulti paghilog nako niya, Father, sa una no hadlok kay ko mamatay. Pero karon relax na jud kay ko, Father. Naku, kanindot gud ana. Bihilogan ti ka para matiwas na. Ako din hilog si Father, hilogi ko, Father, kay murag di na ko magdugay. Giingnan pa ko nga pag-schedule gud, Father, ha, nga mumisa ka sa akong haya. Animisa gyud ko dito sa iyang haya. Ningon ko kaniray, niingon ako, ikaduha na ko nakakita kana mga manggihatagon kayo. Di mahadlok mamatay. Kamao pang mo schedule sa iyang haya. Doon na sa ko'y una usatos ako mga sponsors. Colon, pancreatic cancer. Niya, pagduaw na ko dito, daot na kistanan. Niya, ningon siya nako, nag-smile ba? Nag-smile. Ako, kumusta naman ka, tita? Ngayon siya, Tagalog mo to. Ito, Father, malapit na. I have 10 days more to go. Anak siya, kanindot sa tingog, pagka-smiling. Ngayon siya, mag-schedule ka ha ng isang araw sa burol ko. Mga 5 days para ako iborol. So, mag-schedule ka ng isang araw para magmisa. Anak, hindi ko no. Ligi ay mong tupad ina. Nag-schedule na ka? Nag-schedule na ka? Uy, tagisun. Uy, simba ko. Dili, uy. Ang tao nga manggihatagon, kakita kas kamatuuran nga ang kamatayon di ay maunay pagsulod nato og pagdawat sa premyo sa atong kadaugan nga mao ang paglingkod tupad sa trono sa Dios. Makakita kaana din adyo ka mahadlok mamatay ug mao nay gibati sa kasagaras na malit nato din higslat. Dili na sila kabus, kontento na kaayo, dili sad sila hubo, meaning insecure, di sad sila buta. Nakakita sa kamatuoran. Daghan kay mga asawa nga naglagot na sa bana pagpalit og slat na in love og balik sa bana. Daghan sa mga bana nga kapatyono na kay asawa, pero pagpalit og slat na in love sa asawa, bisan pa ang iyang asawa ni file og divorce against niya. Mutext ko nako, Padre, gahila ko ron. Karon na hinoong nagbag-o nako, gipaila na noong kog divorce akong asawa. Tinagin siya motuo nga na in love nako niya. Pero sige lang yapon kog palit og slat, Padre, aron di ko muundang og higugma sa akong asawa. Nindota na nako, sige, palit pa more. Aron ma-divorce gyud. Pero nindot kay nay. Mauna ang gisulti ni Kristo nga bulahan mo, nga ari mo palit sa Ginoo, ay mo pamalit ang mga butang sa kalibutan niya imong tigomon aron kunuhay imong security. Musamot ka insecure, musamot ka discontented, musamot ka layo sa kamatuoran. Sige kag hayang-hayang diha kay secured kaayo ka, giatake na diay ka nang gabhiuna, mauna diay na ang imong ending. Sama sa nahitabo sa pipila nato ka mga pari nga natug pagkagabi, daghan pa kay plano. Karong adlaw mao tingali ang consecration sa sa tayod, konsolasyon sa iyang altar. Perting plano anak ni Father Joe Navales, namatay lang siya kalit last Sunday, the other Sunday pa. Ako karon daghang ikog plano tukod aning kumbento, sig paningkamot og slat, baligya gyud nya birthday ra man ako rong 24. Way siguro karon ra kong gabi ikutob. Pero angay ba kong mahadlok? Dili. Basta akong hangyo ninyo, mamatay gani kong kalit, hutda ginig palit ang slat. Mao na lang na inyong og dili mo muhatag ani para birthday gift nako, limos lang, limos. 44,357 pay kuwang. Naamas Brad Loloy atong head sa Finance Council, diha lang ihatag kay honest kay nastanan. Suportahan pa ng NARA kana kun dili sila mo'y maguna. Iginay manindog na ta. Pagampo sa katawhan.
Mga igsoon, isip katawhan sa Dios, atong ipadayag nga masaligon ang atong mga panginahanglan, ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, mapadayunon pagsangyaw sa kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong nasud, magbaton kanunay ug ligdong nga paagi sa pagkabot sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga naglisod ug nagantos, makakaplag ug kahupayan diha sa kasing-kasing ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, daduna sa kalipayng langit nun, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dios among amahan nga maluluyon o gamhanan kaayo, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo dihas gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawatan o Ginoo, kining ako mga gasa, di man sa munggupa, sa gubaw sa tusa. Kining panang, kining bino, ginahasa kamot sa ang imo mga grasya, umasa mo pangaliya, ihatag na kanamo ulangit ng Ama. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit,
sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dayton ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
sa langit. Ang kalanunan sa matagal lang, ihatag ka na mo kanong kadlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, ang tuon sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, ako ni pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos salang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadaugan sa tao gipapas, pasay lugugma ihatag sa Dios. Dul kaniya kay mama
Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudungang maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga may pagkapalo, idanag kaniya hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnong kadaugan, divine victory. Nya unsaon man nato, mukatkat gitag kahoy. Mugamit ta sa mga sakramento sa simbahan, musunod ta sa pagtulunan sa Ginoo nga mao ang pagpanghatag sa tanan nga ania kanato. Ug tungod og pinaagi ni ana, makakita gitag Ginoo sa atong kinabuhi. Salamat sa nakakita Ginoo nga sigig palit og slot nato dinhi. Ang ato ng update sa DOPS as of yesterday, nahalina na ta og 10,643 slots. 44,357 slots ang available pa. Atong hatagag masipang pakpak ang namalit ninyo. Salamat kayo sa inyo mga birthday gifts nako ha. Palit yung mong slot. May tag mahurot ni karong 24. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give